Tensyonado, mao kini ang sitwasyon sa nahimong demolisyon sa Barangay Ligaya, Jensan. Ana, sa mga 20 kapamilya ang apektado sa maong panghitabo. Sumala ni Purok Chairman Norma Panis nga gustong pahawaon sa KPS Foundation ang gikaingon nga mga illegal nga nangangkon og luna maong nagkatensyon. Ay nanulod nga katong ingon nila nga ilaha daw kanang sa ilahang lulo pa sa una. Nangadto sila dira, nagpatindog sila og balay-balay dira tapos namaligya pod sila og mga luti-luti kanang may mga nag-adto man gud diri sa mga transient god na malit na gibaligyan nila. Mao nang nadaghan ang balay dira sa gawas naman kay Mera Bueno. Pero naapod nakapalit dira sa kay Arenas. Aminado usab si Panis nga nakasabot siya sa sitwasyon sa mga tawong gipahawa apan gipamugos nini nga siya ang walay mahimo tungod nga ginabarugan sa KPS nga sila ang nanag-iya sa luna. Sir, ang sa ako ang pakiramdam nako sa ilaha sir, naluoy pud ko sa ilaha sir kay siyempre naghatag pud sila og nag-effort sila, nagpatindog sila balay, kumbaga gumasto pod sila ba, naggasto pod sila para makapalit. Sa bahin sa kapitan sa barangay, giangkon ni Kapitan Rolando Tapil nga dugay na nilang ginahusay ang problema sa kapin 4 ka hektaryang luna. Sumala ni Kapitan Tapil nga matag usa ang adunay ginapakita nga papilis hangtod nga miabot ang adlaw nga mihimo og lakang ang KPS. Lumusob sila, mga 300 plus yung tao nila. Yan ang nangyari na umalis. Anong ibig sabihin nun? Tinake over, nireclaim ng KPS yung area na pinasok ng mga tao? Oh, yung ganun ang nangyari, sir. Samtang gipasabot sa kapitan, og ngano nga wala ang ilang presensya samtang adunay nahitabong tensyon sa lugar. Gihingusgan sa kapitan nga dili sila pwedeng mopaduol sa lugar aron nga dili sila madudahan nga apil sa mga nagpahigayon og demolisyon. Giangkon sa kapitan nga may gihimong koordinasyon ang KPS sa gihimong pagpahawa sa mga tawo nga gikaingon nga sakop sa Tundog Clan. Ang sabi ko naman sa kanila, kasi dumulog sila sa barangay, karapatan naman nila na magreklamo, siyempre, no? Na sabi ko, ikon kayo, mag-counter kayo, ikon nyo yung KPS, kasi yun ang ginawa nila. Gipaningkamutan sa news team nga makakuha og pamahayag sa mga gipahawa nga mga tawo sa lugar, apan walay usa nga gustong mutingog. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.